The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 37, 5-7, it says, Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord, and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. In Hebrews 4, 9, 11 and 14, the Word of God says, There remains therefore a rest for the people of God. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Exodus 33:14, he said, My presence will go with you, and I will give you rest. Romans 5:1-2 says, Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Romans 8:28, we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. 1 Corinthians 14:33, God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Psalm 55:22, Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Proverbs 29:25, The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napabatay mga sala nga naa diya sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busag gikinahanglan nga kana ato isugid ngadto sa atubangan sa Dios. 1 John 1:9 nagasugo kanato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang ka na mo higalang wala pa'y kaluwasan, gamita ka na imong free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Musa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga adlaw nga imong padangat ka na mo Diyos, nga diin kami buhi pa ni ining among lawas, timailan nga ikaw na pa'y plano sa matag usa ka namo. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ubani kami o Diyos karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, ug salamat ni ining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry.
Salamat niining grasya sa ngalan ni Kristo Jesus among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, welcome na usab niining atong daily Bible study through the YouTube. So, welcome kaninyong mga bag-o, welcome. Og ang angailan yung buhaton is to maintain that open mind nga na kay bukas ng pangunahuna aron ikaw kung matudluan sa Espiritu Santo. Ug alang kanimo higala, welcome kaninyo tanan. Ug labi na sa atong mga kaigsoonang mga magtutuo, welcome. Ug padayon kita sa pagtuki sa daghang mga pagtulunan niya sa Biblia, niya pa kita magadupot nining atong title sa atong tunanan, The Study of Basic Doctrines, ang pagtuon sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan diya sa Biblia. Una sa tanan, ako lang kang painumduman alang nito mga bag-o kini. Tingali mga utana, kaya ang atong basihan nining tanan atong ginabuhat pagtuon sa pulong sa Diyos, mao man lang ang pulong sa Diyos, Biblia nga mao containing the Word of God. So, man tayo laing source. Kaya ang atong, of course, our textbook nini atong pagtuon, mao man ang Biblia. So, mga tanak katingali, alang kanimong bag-o pa, magkasalig bagyo ta sa Biblia. Can we trust the Bible? Now, ang pulong sa Diyos nagaingon nga, ang pulong sa Diyos buhi o nagalihok nga gamahanan mo. Mamanisagan na itong kutlo sa di pa kita magsugod sa nung pagtuon sa pulong sa Diyos. God's Word, it is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Naman ka na sa Hebreanon 4:12. O furthermore, nagaingon kini nga ang tanang kasulatan, all scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, all of those. Unya, dili ta makasabot everything kung unsay gisulti sa Biblia. Yes. You cannot ask me or questions about the Bible and I cannot answer. You can ask me. Ambot pasabot. Mahimong mga utana kag mga pangutana bahin sa Biblia and I cannot answer. Akong gidawat lang ang Biblia by faith. Pinagi sa pagtuo nga mao kini ang pulong sa Dios. O kini nakausab sa akong kinabuhi and nakausab sa akong kalag. Every time I study the Bible, matagi gayon nga magtuon ako sa pulong sa Dios. Any part of the Bible, I don't care where I open up, kini kanang sulti kanako. It speaks to me. Kay it is a living book, buhi. It's not like a history book. Dili man isama sa mga basahon bahin sa kasaysayan o basahon bahin sa siyensya. Kini basahon kini bahin sa pagtuo. It's a book about God, bahin sa Diyos. It's not just a book on philosophy or religion. It's a living book, buhi kini nga basahon which speaks to you as you study it. Now, naay dili kasagarang gahom reading and studying that book. Mao na nga kining atong gipangtun-an gikan man gyud sa pulong sa Dios, gikan gyud sa iyang huna-huna. Mao nang sige natog tuon kini aron sa ingon niana mahimo nang bahin sa atong kalag
O mao ka na atong gamiton sa itong pagunahuna. O ang resulta, iyaha ka na sa Dios. Ang resulta kay iyaha man itong pulong atong gigamit sa pagunahuna. So, nakasabot ka. So, 1 Corinthians 2:16, it is the mind of Christ. Hunahuna ni Ginoong Hesukristo. Imagine, sa itong pagtuon ni ini, ang iyang hunahuna musod sa atong galamhan, sa atong kalag, ug mao na kini atong gamiton sa pagunahuna. Okay? So, padayon kita sa atong biyaan kagahapon bahin sa ato karon nga diya kita atong abrihan ang atong Biblia karon sa Hebreanon 9 versikulo 14. Okay. Okay. Ako ka mag-iingnan nga karong panahon na age of the church, kitang mga sakop na manining panahon sa simbahan, ang disenyo sa Dios, ang iyang paagi mao nga gisangkapan ang matag magtotoo o iyang tukma nga pastor magtutudlo. God is providing every believer his right pastor teacher. Pangitaa lang. Okay? Kinahanglan pangitaon mo ang imong tukmang pastor aron mao siya imong paminawan, samtang siya nagmasubayon o nagmalahutayon sa iyang direkta nga pagtudlo kanimo gikas original nga mga pinulungan sa pulong sa Dios, original language. So atong abrihan ang Hebreano 9:14 kini nagkanayon. Kontinuod man kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mo'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhi nga Dios. Now, as a believer, kinahanglan nga dumtan mo na ang sala. You have to hate sin. Apan ang sala, di man ang suliran nga mao ang musuway sa paghanok sa imong pangunahuna. Ang pagkaokupado sa magtutuo diha sa sala, makaproduce kinig usa ka matang sa pagka-arugante, pagka-mapaytason, nga gitawag og crusader arrogance. Sa in English pa, crusader arrogance. O usa kini ka bisyoso nga klase of religious intimidation nga mosangpot ngadto sa tawhanong maayo, human good. Gitande kini sa unsa atong gitande ning human good, kahoy, kugon o dagami, wood, hay and stubble. Now, ang komisyon sa Dios diha kanimo dili ang pagtul-id sa kalibutan pinagi sa pagtumbok sa mga sala sa uban, kundi gitawag kaniya aron imong maagda ug mada ang kalibutan ngadto kaniya pinagi kang Kristo, nga mao ang ingnontang the highest form of divine good. Sige na sa Kristo, of course. Now, bahin og pagkamapahitason kining pagka-arrogante, kining pagkamapahitason og pagkaburong magakuyog. Okay, abrihe ang imong Biblia des Filipos 1:21, Philippians 1:21. Popular man bahin og kanang magtotoo nga mao man isagad nilang ikutloon og naay mamatay, ingon nga
sa gisulti ni Filipos 1:21. Kaya lang kanako ang kinabuhi mao si Kristo. Now, sayod si Pablo, Apostol Pablo, sayod siya nga iyang matuman ang plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Kana kung mo representar siya kang Kristo, he will represent our Lord Jesus Christ pinagi sa iyang pagpapuno sa Espiritu Santo. Dili siya maka-operate o makahimo pinagi sa iyang kinaugalingong kahimuan, no? Wa siya mahimo. O bisag kinsang magtotoo, way mahimo kung pinagi lang sa iyang tinawhanon ng mga kahimuan, wala. Diha lamang sa iyang pagtugot sa Espiritu Santo. When He allows God, the Holy Spirit, amoy mo puno o maga-control, dumala sa iyang kinabuhi, nga siya makaproduce og Diyos nung maayo alang sa paghimaya sa Diyos. Maura. So, no believer can produce divine good in his own way. Dili. Gidisenyo na nindaan, gipailunan ni sa Diyos. Nga ang magtotoo, makabuhat siya og Diyos nun nga maayo, pinagi sa iyang paagi. Nakasabot ka? Dili lagi sa tinawhanong kahimuan, no? Kay kanang pamaagi. Dili. The production sa atong Diyos nun nga maayo, divine good, pagapanalanginan sa madagayaon din ipasyuta gani. You see? It's gonna be blessed here pa din hining atong phase 2 sa plano sa Diyos. Okay? Paghahimayaon din ni sa yuta, ingon man dito sa langit, hangtod sa kangturan, ba? Okay. Adto ta sa Proverbio 11:30. Kung sa gisulti nini, kini nagaingon, ang binuhatan sa usa ka matarong, buta sa hamtong nga magtotoo, spiritually mature believer, ang binuhatan niya usa ka kahoy sa kinabuhi. It's a tree of life. Now, sa dihang makasala ka, maputol, mahunong ang imong pakigambitay sa Dios. Sabta gina. Himatikdi kini, try to understand this. Wa ko moingon og relasyon, dili relasyon akong ibuti pasabot. Nag-ingon ko og pakigambitay, fellowship. Okay? Kung makasa ka, di man lagi mawa ang imong relasyon sa Dios. Hangtod naman na. Okay? That's permanent. Ang imo rang pakigambitay, ang mawa, maputol, mahunong, sabtag yun na. Okay? Kaysa dihang mituo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas, nahimo ka dihang usa ka sakop sa gitawag na itong harianong panimalay sa Dios. Sa dayo na forever. Okay? Apan, bantay lagi tag nanay apan sa higayon lagi nga makasalata, mawa diha ka nato ang pagpuno sa Espiritu Santo, busa mugawas ta gikas pakigambitay sa Dios. Nagasabot ka? So, bantay kita mo na we have to be discerning. Ang ikaduhang Juan 9, nagkanayon ni ini, ang tao nga wala magpabilin, wala mutuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan o ang anak kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. O gihapon sa 1 Juan 1:5, kini nagkanayon, mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan siyang anak, o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag, o diha kaniya wala gayoy kangitngit. Now, ang keyword ni ining maong teksto mao ang pulong nga kangitngit. Okay? Sabta gini. Now, ikaw anaa sa kangitngit kon
nagtinira ka og sala. You see? If you're keeping some sins, dihan nimo, ikaw na kas kang ngit-ngit. Ug busan, gawas ka sa pagkikambitay sa Dios kinsa mao ang kahayag. Kasabot ka? Ang pulong sa Dios mo'y naghatag kanatong kalig-on o pagsabot niini. You see? So nga itong pagkikabitay, na kuan, kanang gitandi nato na pagkawa nato sa pagkikabitay, we are out of fellowship, then ang kahayag na putol. Okay? Nahunong so na natas kangit-ngit. Na versikulo 6 na gihapong kapitulo. Kung maingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diyas kangit-ngit, na makakita, wala magkinabuhi sumalas kamaturan. Klaro? Klaro kayo? Now, kung ikaw nagpagkasala, uwa ka mo rebound, uwa niya mo isugid, apan muangkon ka lang gihapon nga naakas pagkikupitay sa Dios, na makaka. Gusto? Bakakon ka niya. Wa mangyug kay pagkikupitay sa Dios kung naa kay wa ni mo makumpisal nga sala diya sa imong kinabuhi. So, putol lagi imong pagkikupitay. Panimo relasyon intact, wa di na matandog samtag na. Diyan 1 Juan 1:7, ang pulong sa Dios nagsulti pag-ingon. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios ana sa kahayag, magkahiusa kita. Ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Now, kanang pagsulti nga magpuyo sa kahayag o magalakaw sa kahayag, walk in the light, parihara kini og kahulugan sa pagkapuno sa Espiritu Santo is just the same. Being filled by God the Holy Spirit. Now, sa dihang makasala ta, o ato ka nang ikumpisal, atong isugid ngadto sa Dios, pinagi sa rebound, 1 Juan 1:9, pasayloon ta sa Dios niya nang atong nahimong sala. Ug iya sad tang limpyuhan ikan sa tanang wa may mga sala. All unknown sins, ingon man sa tanang kasaypanan. Ilakip na ito pa. Kasabot ka? Kunya punan dayon sa Espiritu Santo ang imong kalag. You will be filled automatically. O ikaw na ibalik sa imong pagkikambitay sa Dios. Sabtag yun na. Now, ang Kolosas 1:13, mo kining isulti. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit, o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tuod, dunay tuo ka klaseng mga sala. Inundong ka pa ba? 3 categories of sins. Una, mga sala sa una. Anak ni mga sala sa sod sa itong una-una, inside our mind. Ikaduha, mga sala sa dila. Nga unsa mo gawas o mabungad sa itong baba. O kaya ikatulo, unsa man. Mga sala sa buhat. Unsa ang itong ginabuhat. Okay? What we do. Okay, ani ay talaan sa mga pipila ng mga sala sa una. Mental attitude sins. Okay. Review man po lagi ni. Ako lang ni ipainomdom ni mo. Aron matikod ka na o alinggat ka na. Kung nakabuhat ka ba ni. Kabantay ka ba? Now, tagaan ka na ko mga pananglitan o mga ehemplo. Mental attitude sins. Sala sa una-una, kabalaka. Sala din yung kabalaka. Daghan raman natong biktima ni. Kadang mabalaka ba lang tag way hinungdan o naapoy mga imaginary. You see? Kabalaka, worry. Unsa pa? Pagka mapahitas on. This is a mental attitude sin.
Kini po ka mapahitas o nimo. Arrogance ba? Ang pangabubho, sala. Ang kahadlok, sala. Ang kasuko, pagbati og sad-an, kasina, kalagot, pagkaluoy sa kaugalingon, o daghan pa. Okay? Mga ehemplo lang to. Now, sa mga salas nila, ang sabi mga ehemplo, sins of the tongue, pagpanaway, pagpanghukom, pagdaot sa uban, pagbugal-bugal, mo ni Bisaya sa bullying, pagbully ba? Actually, ang bullying is bugal-bugal. Okay? Now, unsa pa? Pamakak, panglibak, pagbutang-butang, o daghan pa. Okay. Mawalan tayo akong ihatag di mo painomdom kanang nasagan na ito ginabuhat. Unsa may mga salas buhat? Be? Overt sins. Sins that are visible. Now, pagpangawat, visible man na kayo, makitaan man na to. Pagpangawat, pagpanakmit o mga baligya, shoplifting, paghubog-hubog, pagkikilawas, gawa sa kaminyon, ha? That is outside of marriage. Unsa pa? Pangguba, vandalism, pagpanamas-tamas, violence, pagbuno, murder, ug daghan pang uban. Ehemplo lang to. Paminaw. Ang tanan makasala, apil na ang mga Kristohano, nosto? Way makalalis niya na. Kitang tanan, mga makasasala, mga 1 Juan 8, unsay gisulti. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, ug wala ka nato ang kamaturan. Klaro kayo. Now, niling punto nga ngay masayra na itong mga magtotoo. Now, ang atong pag-rebound o pagsugid sa atong mga sala, kini ang tuyo nini mo nga aron kita mahibalik ngadto sa gahom sa Dios. Iyang pakigambitay nato. Kaya, ang atong pagpakigambitay kaniya, our fellowship with God, dili na kinahanglang magpaluwas ta pag-usab, ha? Ayaw na. Kaya humana na ta. Ang kaluwasan may tabulan na makausa. Nang ano man, tungod kaya naluwas naman ta. So, ang kaluwasan, ang ay tanginomduman, kasara na may tabo. Niya na rang kayong gituhuan ta si Ginoong Jesucristo. Maura na. Now, ayaw na po balik-balik kung paluwas kay wala matunong, wala masibo sa pamagi sa Dios. Remember this, once saved, always unsa? Saved. Ayaw na nagkalimti. Okay? Now, pangutanon ta kag nganong di naman mawa o matangtang ang imong kaluwasan bisag magkasaga pa ngano man. So may imong itubag. Tubag tungod kay sa dihang giluwas ka ni Kristo when you were saved by our Lord Jesus, kay giluwas ka hangtod nas kahangturan. That's forever. Ang Diyos diya sa 1 Juan 2:1a, sa may gisulti niya na, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Aron gyud masilsil na nimo mo niya itong ibalik-balik ini. In other words, sayod ang Dios nga bisag usa ka na ka magtutuo, you are already a Christian,
Kinsa di na buot magpakasala, makasala pamangyod ka. Gusto? Di niya buot nga makasala ka pa. Apan bisag makasala ka pa, di naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya. Di na mawa. Di na matangtang. Di man ini, anak ka na niya hangtod sa kahangturan. Kasabot ka? Dias primero Juan 2:1b. Kini nga itong mabasa diya. Paminaw. Apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo, ang matarong, the righteous one. Naatay manlalaban, we have a lawyer, si Ginoong Jesucristo. Ang pulong diha nga advocate sa English nga version. Ang buot yung ipasabot na defense attorney. Kasabot ka? Si Jesucristo mo'y atong manlalaban attorney. Ug siya mao ang atong personalmenteng magrepresentar lang kanato ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Tiyaw mo na. He will represent us. He will defend us. Now, si Satanas o ang iyang mga alalay, ang mga laglag ng mga manrunda, fallen angels, ang laglag ng mga karong gitawag ng mga demonyo, maniid ni sila sa tanan mong lihok. Ila kang panidaan. Mantumanon kag paniid o maghuwat ni sila, makasakop ni mong magkasala. Isi, bantay. Now, kinito si Satanas, mahinamon kini siyang mauimo, sumbong, o kay kinigod siya, magsusumbong man siya, tigsumbong nimo dito sa langit. Kay makasaka ka na, o pamanlagi ni siya. Gitugutan pa na. Ining mga panahonan nato. Matubang kini sa Diyos nga Amahan, o mudayon o sumbong sa pag-ingon o kining imong ulipon, your servant, nakasa, di ka makalimod ni ini. Dili kini siya luwas. Di ba? O gunya, si Ginoong Jesucristo nga mo'y atong malalaban, advocate, mutubag agis paglaban ka na to. Ako lang kang hatag, ikaw ihimplo. Okay. So, mutubag sa Ginoong Jesucristo, our advocate, agis paglaban nimo. Siya ba ang personal nga tigpanlipod nimo, nga nagahigugma nimo, your loving defender. Ug siya mutubag ni Satanas sa pag-ingon. Iyang tubag ko sa Satanas. Tinuod ka Satanas. Tinuod ka nga nagasala kini siya. Apan Satanas, sayop ka sa imong pag-ingon nga dili kini siya luwas. Wa ka ba may baog mituo naman na siya kanako? Ibaw ka ba na? Wa ka kay bao Satanas. Wa ka kay bao nga usa naman kini siya sa ako. He is one of mine, Satanas. Kadungog ka? Aron ka masayo, Satanas, wa na ka na siya'y mahimo sa pagtangtang sa iyang kaluwasan o ang pagwagtang sa akong gugma alang kaniya. Wala na. Sabot ka? Now, sa ingon nga paagi, gimuntog, gipildi, giparot ni Ginoong Jesucristo ang makanunayong pag-atake ni Satanas sa plano sa Diyos. You see? Now, okay, niya ay punto ang dadon nimo. Ang buhat ni Ginoong Jesucristo, His work, hingpit kini og permanente. Now, paminaw, gawas nga imong malalaban si Ginoong Jesucristo, imo pag yun siyang magbubuhat sa katagbawan sa Amahan, propitiation sa in-English pa. Now, siya ang naghimo sa pagtagbaw sa Diyos nga Amahan on our behalf. Alang ka na to.
Primero Juan 2 nagkanayon sa pag-ingon og siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Pasabot niini nga mga magtotoo. Paminaw, fellow believer o higala. Si Ginoong Jesucristo namatay isip puli alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. He was our substitute. Namatay siya alang sa tanan. Magkristuhanon man siya o madili kristuhano, namatay siya alang kanilang tanan. Tanan gayon. Kasabot ka, tanan. Why exempted? Now, ayaw katuo kung naay mo ingon nimo ang Dios gapili niyadtong kinsay pwedeng maluwas ug niyadtong dili mahimong maluwas. Do not buy into the thinking. Ayaw sakay dayon niya ng pinulusupong nga pangunahuna nga nag-ingon lagi ang Dios kung ang Dios naga-preordain o inuntang po nga gimbutan ng daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit ug kuno na ay certain people nga dili mahilangit. Now, ayaw kalimot nga namatay si Ginoong Jesucristo alang sa tibuok kalibutan. Si kinsa katong mutuo maluwas once and for all. Sanglit si Ginoong Jesucristo man ang mibuhat sa kaluwasan, siya man. He did all the kanang necessary things for salvation. Siya ang nagbuhat, nagatuman o kadtong iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan. Hingpit na to. O permanente na, dayo na. Sabta gina bagayo. Hingpit. Perfect. Permanent. Now, sa laing bahin, disiplinahon sa Diyos katong wa mo kumpisal o wa mo sugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Disiplinahon mo yun. Dias Colosas 3:25 nagsulti kinis pag-ingon og ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Now, kung makasa ka og di nimo kana isugid o i-rebound ang maong sala, disiplinahon ka, pantunon ka sa Dios, kasabot ka. Ug ang iyang disiplina o pagpanton na ay to ka ang kini tulo. Kung mo kini mo sunod, o na disiplina ng pasidaan. Warning. Excuse me. Warning discipline. Nga diin, mupahimangno. Mupahimatngon kung sakto magaling ng Bisaya. Mupahimatngon. Mupahimangno ang Dios kanimo nga nasipyat ka sa mark, you missed the mark. Oh, by the way, ang buot pasabot sa missing the mark, mo kini. By the way, literal kini paghubad sa Griego nga pulong bahin sa sala. Kung kita magasa, masipyat kita sa giingog bullseye, mahog kita ngadto sa gawas sa kahuton sa Diyos atong kinabuhi. Okay, mo kadto ang unang ang sa pagdisiplina kanatong mga magtotoo. Pasidaan nga pagdisiplina, warning discipline. Kasabot ka? So, warningan pa ta. Una, see? Ikaduha. Kung sa may ikaduhang ang okay, nagkasamot kabuan, nagkasamot kabugat nga disiplina. English for this is intensive discipline. Diin mo dugang ang Dios ug dugang pag-antos kanimo. Tungod kay wa man yung panumbalinga. You just ignored, you have not responded
Ang unang ang sa disiplina nga pasidaan nga matang sa disiplina wa man nimo panambalinga. O karon sa may kato nga ang ikatong ang sa disiplina mao ang disiplina nga kamatayon. Isi dying discipline mo na sulti diha sa atong gitun-an nga doktrina. Dying na. Nga diin, tangtangon na lang sa Dios ang mapatuyangon nga unod non-terminally carnal. Di lang kay carnal na reversionista na yun nga. Kristohanon matud pa sa ka doctrinal nga pastor nga laksiun na lang sa Dios ang kinabuhi sa mao nga kanang magtotoo wala lang kining magtotoo wa naman gud magtagad sa iyang pagkakristohanon. Padayon man lang siya sa pagpatuyang, naglunang sa sala, nagpadayon sa paglakaw sa kangit-ngit, huwag nagpadayon sa pagdumili, sa pagkaamgo sa disiplina, sa pinagi untas sugid sa iyang mga sala o pag-rebound. Kini tuod, by the way, kini tuod nga ang sa disiplina sa Dios ginganlan sa ining lisog dying discipline gitawag na sa popular nga term sin unto death. Okay? Sa doctrinal natong pagtuon nini sin unto death. Nay isi mayong pagkawalagway ni Apostol Pablo ang prinsipyo sa disiplinang kamatayon o dying discipline sa iyang pagpadayag sa sin unto death. So sa Kristohanon dito sa Korinto, no? Okay, sa iyang pag-ingon og itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. 1 Corinthians 5:5. Now, kinigong naasoy nga Kristohanon nga gisgutan dinhi nagkinabuhi sa iyang way puwas nga pagkakarnal, terminal carnality. Tinugutan niya ang iyang kinaiyang makasasala sa puno sa iyang kalag o sa pagdumala nini sa iyang unod, sa iyang lawas ba. Nagpakasala si kini siya, pagkasala, sige, pagkasala, way hunong. Kung ang grabe pa, kay wa kini siya hingalan, pagsugid, o pag-rebound, wala. Wag yun siya mo pahimos. Nga grasya maning paagi sa Diyos unta. Tinuod nga luwas pa kini siya. Of course, tungod kay hingtuo naman kini siya ni Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manuluwas so perpetually nahigawas man kini siya sa pagkigambita sa Dios o paminaw. Tungod kay nahigawas raman kini siya sa pagkigambita sa Dios, dili kini siya magamit sa Dios, wala, useless na siya, wala kapuslanan. Now matod pa di Salmo 66:18 nagaingon kini, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Dios. Usab ang Proverbio 15:10 nagkanayon dinhi, kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kung dili ka mubuhat og pagbadlong. Dili ka buhat, mudawat, kumalikon. Kung magbuhat kag dautan, silutan, o mamatay ka, kung dili ka mudawat o pagbadlong. You see? Kaya bigod nimo, di makatugot ang Diyos niadtong nagmagahi o nagapadayon gyud sa pagkamasupilon nga mga sakop sa iyang panimalay. Now, kung magdumili yung ka sa pagkaton sa
kastigo sa Dios, disiplina sa Dios, o di yung kang mo angkon nga to kaniya nga dautan ka ng imong gibuhat na wala lang mahimo ang Dios, gawas na lang sa pagpahamtang kanimong sala nga makamatay. Sin unto death. Kasabot ka? Na magklaruhay tayo ini. Igsuon nga magtotoo. Fellow believer, magklaruhay ta. Now, tungod kay wa man lagi mahimo ang Dios kung tig-a na gyud, gahi na gyud ang imong buot sa paglulang sa sala. He is going to administer diha kanimo ang sin unto death. Now, paminaw. Sanglit sakop ka naman sa iyang panimalay, ini kamatay nimo, mato ka hinuon sa langit. Umuban ka na sa Dios didto. Okay? Hinaot na samtan nimo sa tinawag tataw kining bahina. Mao kini doktrina. Nasabot ka? Well, naiuban nga dili mo dawat niini, di makadawat. Well, sa laing bahin, talking about divine discipline pa, kinahanglang dili kita mo react, musinta sa pagpantun sa Dios. Ang atong kinahanglan maong pag-respond, pagtubag. Diferensya ra ba ang pag-react kaysa pag-respond? Basta? Ato naman po nang gisgutan last time. You see, mupanton ang Diyos kanimo tungod kay iya kang gigugma. Sabtag yun na. Ug mao nga gikinahanglan lamang nimo ang pag-respond sa positibong paagi ngadto sa iyang pagsilot nimo. Tungod kay imo man usab siyang gigugma. Basta? Namo na dihas mga Hebrewanon 12:5 ngadto sa 6 kini na kanayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Klaro na kayo ba? No. Fellow believer, I'm addressing this to you. Ikaw anak sa Dios. Sto? Nagamando ang Dios kanimo nga mo respond ka umubaos ka sa iyang gugma. Ug dili kay muriak o musuki ka ngadto sa mga kahimtangan sa imong pagantos. Kaya bigod nimo, ang reaksyon dili mayo. Kaya kini mo resulta magkayugot o bitterness sa Ingles. Nga sa atong nasayran, usa kinis mga grabing matang sa tanang mga sala. Sabot ka? Hinunua, ang pag-respond musangpot kini sa paghinulsol. You see? Imong pag-repent, pagsugid sa sala o pag-rebound, nga mo'y pag-angkon, pag-admit nga ikaw nakasala sa tubangan sa Dios. 1 Juan 1:9 na. Tinuod nga ang pagsuki o pag-react sa disiplina sa Dios, matod pa sa English, will get you into big trouble with God. Tinuod yun. Tinuod yun pag-ayaw ka na. Ayaw kalimot nga imong amahan ng Diyos. Basta? Narani mo, mudawat ka niya na. Now, kung ang imong amahan nagtuo nga angay kaniyang latoson, di maayo, unsa? Di maayo nga ikamuriak o mangisog ka pag-ingon kaniya, sige, suwahi kung dapat, kabiyaan yung kanako sangtod. Ayaw lang yung kong disiplina. Well, kanang klase ang reaksyon nga sa pagpanton nga ang ipamtang, deserved discipline. Resulta na,
mo resulta pa noon ka na grabe nga suliran. That would get into deeper trouble. Basta? Ingon usab niya na katinuod ngadto sa Dios. Kung makasa ka, og di ka mo sugid niya na, gulibahon, imong gibutang ang imong kaugalingon pag pahilayo nimo sa Dios. Kung niya mo sugod ka na sa paglunang sa imong kaugalingon sa pagka-terminally carnal, unod nun na. Ikaw, unod nun na ka. Gawa na hunong. Mo'y hinungdan na kinahanglan kang makakat-on gikan sa disiplina. Kasabot ka. Tuguti ka na siyang muganoy nimo ngadto sa pagpakigambitay sa Dios. Kana bang disiplina mo muganoy nimo. Pinagi sa kanang sugid sa imong mga sala o pag-rebound. Ayaw tuguti ka ng disiplinahan nimo gikan sa makiangayon na ba ang Diyos? He is fair. Ayaw. Gikan sa makiangayon ni Diyos nga, mupahilayo nimo gikan kaniya ngadto sa kasuko o pagpakigbatok. Now, hindi lang una kita kuto ba? Kay ato ni padayon ugma. Kining bahin sa pagkarugante o pagmapabsanon ato ning tukion ugma. Magampo ta, amahan na mo nga Diyos, salamat sa imong tunlo ka na mo sa dugang kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din niyo Diyos, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya mong Bible study through the YouTube o dasiga kami pagpadayon sa among pagtubo diya sa kahibalo o grasya. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.